Sa kapin, 300,000 ka mga family food packs ang napadapod sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 11 sa tibuok calendar year 2025. Sumala ni DSWD 11, DRMDs, Disaster Response Information Management Section Head Linon Rimotigi, nakapanghatag ang buhatan og 307,291 ka mga family food packs sa tibuok rehiyon diin gawa sa mga nahatagang biktima sa mga pagbaha ug sunog sa tibuok rehiyon. Kadaghanan sa mga nakabenepisyo sa family food packs mao ang naigo sa magnitude 7.4 og 6.8 doublet earthquake ilabi na sa Manay, Davao Oriental kung asa dakong bahin sa maong lungsod ang gidanyo sa linog. Sagon sa nisab nga family food packs assistance ang napadangat sa buhatan alang sa mga biktimang naapektuhan sa duha ka dagkong sunog nga nitabo sa Punta Dumalag 3 sa Matina Playa og sa Bukana, Davao City ning bulan sa Pebrero. Gipasabot ni Rimotigi nga ang DRMD maoy usa ka dibisyon sa DSWD nga manguna sa pakig-coordinate matag dunay disaster response operation. Sanglit ang DSWD maoy lead agency sa paghatag og augmentation support ngadto sa apektadong mga LGUs sa paghatag og food packs og non-food items nga pwedeng i-extend sa mga apektadong individual nga ana sa evacuation centers. Inubanan nga kumpirmado kining naapektuhan gayud sa human-induced disaster o sa natural disaster. Katropa, kaping healthy ug dunig latatayan ang collagen imong gipangitamag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.